So kay Valentine's naman, kabalo naman no, magunsa kay Valentine's, dili bitaw. Dili sa ingon nga kanang Valentine's mag celebrate ta na sa kanarang Valentine's nga adlaw no. Kay kung daan na ra nimo siya gina celebrate kay ana lagi nahigugma ka na di na tinuod kay mag-celebrate ra ka kay tungod anang Valentine's. So, ang tinuod yun nga Valentine's yun kanang kada adlaw nimo higugmaon imuhang bana aw did ay kada adlaw nimo awayon imong bana may tinuod nga Valentine's nga dili ka nang bulak og chocolate